sarap nun dito makita usa ka butcher nga maayo ug sigurado sa mata pagpulpul sa karne ug butchery. Eksperto, walay papares. Gamit ang kutsilyo, siguradong limpyo. Kanunay nga maampit, pataglihok, ipasinaw. Sa tanang delikado, bugat na buluhaton. Gikan sa bukid nun butcher, ikaw ang mudagan. Gikan sa bukid nun butcher, dili ka mapilde. Sa mapatunod, imong gipasaligan. Sa imong hanas na kamot, walay mausik. Sa matang karne nga dandang, at walay kalidad ug kahanas. Paambit sa panitik ug estratehiya. Sa imong vlog, daghanit nakatunan. Sa unsa mapaagi sa husto nga pagproseso sa karne. Ikaw ang giya, sa matag lakang, ikaw ang kahanas. Atunay kalumok, ug kaisog sa matag lihok. Butcher sa bukid nun, kitay ko ikaw. Husto ug limpyo matag buhat. Sa imong vlog, sigurado ang tanan nakakaon. Gikan sa bukid nun, butcher dili ka mapilde. Sa matag unod, imong di pasaligan. Sa imong hanas na kamot, walay mausik. Sa matag karne nga dandang, at walay kalidad ug kahanas. Kahanas o paglahutay. Sa taga-bukid ng butcher, saludo kami kanimo. Lahi ng mga teknik imong gitudlo. Ang matago sa adunay estratehiya o kasing-kasing. Gikan sa bukid nun butcher, dili ka mapilde. Sa matag unod, imong gipasaligan. Sa imong hanas na kamot, walay mausik. Sa matag karne nga dandang, at walay kalidad ug kahanas. Usa salamat, butcher of Bukidnon. Sa matag vlog ug giya nga imong gidala.